Hoy, Marie! Hoy, Marie! Long time no see, ah. Nakita naman kita, Marie ba? Ay, Marie. Hoy, Marie, Kamusta ang fiesta sa Tibuli? Hoy, okay na, Marie. Grabe dito. Grabe ang crowd. Ay, Marie. Huwag gid ako nakakuhain ba? Di ba yung balanta ka nga bisita dito kay grabe kayo ang crowd sa Tibuli Ay, katong sus, Maria. pag-fiesta. Grabe ang ibang tao kamang-kamang. Ano ko gidabi, Marie, kay gusto mo kumain nga maglagaw dito. Pag isa pa, Marie, subulagi ko nga fiesta nga wala Ay, na kalagaw grabe dyan ka, Marie ba? Grabe, nag-ihabi dito, Marie. Ay, sana Nagsugba mi all. og kuan, nagsugba mi pa nga. Sige lang, Marie, next nga lagaw dito. Uy, Marie. Ayaw naman nga tawhay na. Ay, Marie ba? Hoy, Oh, ari ka lagi. Lagi, Marie, kayo. Nagputi ka ko, no? Hoy, salamat kay sa Glutaplex, Marie. Ay, Marie, tested and proven na ina, Marie. Kaga, madamo na, Tinuod gid siya, Marie. madamo na nga napamutudan nga. Madami ginang Glotaflex. Tanawa na ko ng panit, Marie. Grabe kayo. Shiny ka, Ay, ayo. sana all. Salamat yun sa Glutaplex. Ikaw pinag-introduce ng Glutaplex. Ay, siyempre, Maayo Marie. na lang kay may Brigada Pharmacy. Ay, Marie, siyempre, bisan din lang, Marie, pwede kasi na makabakal kag Lagi. dara sa Brigada Pharmacy, ha. Oy, pasi kung kinahanglan kag Gcash or Paymaya, mayroon na natin sila. Mag-cash in lagi kuno. Pwede di ay. Pwede, Hala, oy, pa-cash in ako diya, Marie. Oo, sana all na lang ta, Marie. Sana all nega-cash in. Ay, Marie. Marie. Hoy, ga problema yun ko. Magano ka? Pautang ako kwarta, Marie, B. Ay, Marie. Wala ko lang yung imo nga utangan. Wala ko sang may matag si imo. Uy, grabe ka, Marie. Uy, grabe ka, ka purao. Ito rin ako mga kikiron ng Lagyuna. Pero, may ara ko Kasi po. pwede ka dira, Marie. Makakuan sa kuwaga, pautang. Marie, Prinda na akong ATM, Marie. Marie. Wala ko lang, Marie. Wala ko sang ipautang sa imo. Pero, may ara ko sang pwede natong palapitan. Hoy, mga ginaganahan ako ni mo, Marie. Bakit nagang kay kag palapit? Ay, basta Maria. Basta Maria. Hindi lang ako kuha niya. Dapat hindi maguba ang record ko. Paligo ba? Kabalo ko nga daan, Marie. Ang kapital na akong Tito Marie. Kapital ko Tito Marie. Ang ako lang ako. Pagsalig niya sa ako. So, kung maguba niya, Marie, so, wala na. Hasta ako, Marie, maguba po sa iya. Amo gina, Marie. Basta maguba na gani, maglisod yung balik. Ay, Marie, Basta maguba na, Marie, pero magbalik pa na. Pero dili kadugayan. Magbalik sa... Ay, di na ito may istorya na, Marie. Oy, kinaguba na raba. Ay, Marie. Di na yun, mabalik. Nga naman, Marie. Hindi siya nakagubaan na katong imong boyfriend. Ang boyfriend ako nga negro. Ay, ano? Guba, yung kayo, Marie. Guba, sa tanang guba. Ay, Marie, giingnan na ka, Marie, nga dili ka to kay Salmon to. Dapat giingnan ka nga, dito lang ka sa kwan. Dito lang ka sa kwan ba? Original? Sa tinapa. Lagi, Marie, oy. Nainganyo. Uti, paano na, Marie? Oh, Paano na? Kayo, Marie. Mabalik pa niya, Marie? Ipatanaw ko, Marie, pero nang ambal. Ayun na, oy. Malisudan ko no ko, Marie, kay Pertigo. Ay, kayo ganina, Marie, kay Kwan, dili na ka maglisod. Gapong ko ka palang nagakwan na siya. Bitaw, Marie. Pila man imo kinahanglan? Lang ko 30,000 lagi, Marie. Hindi ka magsiling, ha? Pero friend na ako akong ATM. Hindi ka magsiling, ha? Pang keke mo naman, Ay, ha? dili, Marie, magsugod kong negosyo. Ay, Marie. Maayo pa pag yung anak, Marie. Sugdan ako akong negosyo, Marie, nga pag manicure, pedicure, ribbon. Basi gusto mo diha. Eh, sige lang, Marie, basta matukod din na, Marie. Arigid ako nga mag-support agad sa imong Salamat negosyo. kay Marie. Uy, ito na to, Marie. Din man to banda. Ay, sigurado ka? So excited na kay ko, Marie, magsugod og negosyo. Pilang pati imong kinahanglan? 30 gani. 30? Dali lang. Sige na, Marie. Sa 30 kung Muli. may... Ako na bahala sa imong merenda. Porsyento. Paniod to, panihapon. Sige lang, sa 30 nga niya may porsyento naman ko. Sige na, Marie. Yadi pa rin pang bakal-bakal ko lang siyang may... sige, Maria. Basta, Maria, ang Ay, imong salamat ATM, kayo, Maria, ang gagang ATM. imong payslip nga sige na lang og slip. Maria, ha? Sige, Marie, salamat kayo. Saan naman tamato, Marie? Buwas na dayon? Basta kung available ka karon. Oy, tara Karon na, sa hapon oy. pwede. Wala yun ang mga kwarta ta. Sige, Maria. Sige na, Marie. Basta, Maria. Isang merenda na lang. Oo, ako li bahala ni mo, Marie. Sige, Maria. Imus na kaya. Maprepara naman ako.
salamat jud kaayo, Mari. Nakautang na gyud ko, Mari. Ay, Mari. Ay, salamat kayo. Ari porsyento nimo. Basta sa akon lang, Mari. Basta sa akon ka lang pwede na. Kung isa pa Salamat bisan kayo, na Mari. may balansi ka pa kag need mo gid ang emergency. Pwede ta na pala pitan. Ay, salamat Pila kayo, mo lang Mari. napagilot-ilot ko kay Dudong, man. Kag isa pa nga dugay ni kami nga friends, you know. Ay, Mari, pang merienda ni mo, Mari, Oh, oh. salamat, Okay na Mari, na, oh. one time. Okay na niya. Ay, salamat kayo, Mari. Basta Maria ang kwarta ha, lungan mo ha. Sige, Mari. Kag isa Maria, basta Judith mo niya, bayad Jud. Oh, sige, Mari, wala problema na. Sige Ako na lang Maria, bahala. as long as nga ari ang ATM sa iya. Wala sa problema Maria, kag importante nga nagakuan ka man, nagadawat ka man sa imo sweldo nga kuan, kinsina sug katapos sa. Sige, Mari, salamat kaayo, Mari. Ay Maria, babaya. Ay, ganin ako, Maria, ayaw pang cakes Uy, ha. dili, magsugod kog negosyo. Ay, oh, maayo na Maria. Bye.